Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 21 ngadto sa 28. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum. Pag-abot sa adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati na kaniya natingala tungod sa iyang pagpanudlo nga may otoridad ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tao nga giyawaan ug misulod sa sinagoga ug misinggit. Unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gipadlong ni Jesus ang yawa. Hilom, gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao. Unya misinggit kinig kusog ug migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao nga nagpangutan-anay. Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila mutuman kaniya. Busa mikaylap dayon sa tanang dapit sa Galilea ang balita mahitungod kang Jesus. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.